ko si Leonardo Casas, taga Pisong La Libertad, Negros Oriental, kasamtangan nagpuyo sa Purok 1, Tinago, Dawis, Bohol. Tungod sa among kawadon, working student ko hangtod nakahuman kong eskwela. Wa damha nga ari ko sa Bohol makasugod og trabaho sa Tagbilaran sa Bohol School of Arts and Trades karon Bohol Island State University. Sa wa pa ko katrabaho, every time na isinulog sa Cebu, ma-excite ko maminaw sa live coverage sa DYAB pa kaniadto. Ma-imagine ako unsa ka bibo kadaghan sa mga nanayaw o mga nanambong sa Fiesta Senior. Nangandoy gyud ko nga ma-experience nako ang sinulog. Pero wa jud itugot tungod sa among kawadon. Hangtod nga niabot ang panahon, nakadung na gyud kog Cebu tungod sa akong trabaho. Kada dung judamo sa Cebu, mohapit jud mi sa Basilica Minori de Santo Niño kay mohawk gyud sa iyang imahe. Niabot ang panahon nga namiligro nga ma-out ko sa trabaho kay lagi di man ko board passer. Ato nga time, dunay order ang CHED nga pulihan ang mga nag-teach nga dili pa eligible. May gani kay buutan among kanhi school administrator. Kami nga dili pa eligible, iyang gipada og usa ka special review diha sa Applied Nutrition Center sa Cebu City kada Biyernes, Sabado ug Domingo. For 3 months diha mi nag-review. Ug mas naduol ko sa mahal nga Senior Santo Niño kay kada Domingo mohapit man jud ko sa Basilica, una ko mosakay barko balik sa Bohol. Dihang niabot ng adlaw sa board examination, sayo kay ko ni mata. Ni-attend ko sa first mass sa Basilica. Naglakaw ra ko gikan sa sisat kay diha pa man to ang among hotel sa una. Human sa misa, diretso ko dayon og hawk sa Batang Hesus. Samtang gapila ko sa naghuwat sa kong turno, nagsigi kong ampo niya nga Senior Santo Niño, hinaot tabangi ko makapasar ko. Kay matangtang ko sa trabaho. Kundi ko kapasar sa board exam sa mga teachers. Og sa dihang dito na ko sa iyang tubangan sa iyang imahen, akong gitapion ng lapis nga may akong gamiton sa board exam. Dungan sa paglitok Senior Santo Niño, tabangi ko na makapasar na ko or else mapaphan ako sa akong trabaho. Tuod man, naglakaw ko gikas Basilica padung sa CIT kay dito ang among testing center. CIT yun niya pasabot. Og sa dihang kasugod ng exam, wa ko ilang yun na ang akong pag-ampo sa Batang Hesus before ko nisugod og answer. Grabe ang gasang gihatag ni Senior Santo Niño nako kay usaran ako kabasa sa question na amanay ko yung answer. Pagbasa na ko sa mga choices, klaro kay ang tubag nga para na ko mo isakto. Pagawas sa resulta sa board exam, nipasar ko 74.18 ang akong grado. Ang passing adto 70%. Grabe jud ang grasya ang gihatag nako sa akong pamilya. Daghang salamat Papa Jesus, Senior Santo Niño.